Medical Technologies o Medtech sa usa ka diagnostic and laboratory clinic dito sa lungsod sa Cordova patay human maligsi sa usa ka truck nga adunay kargang mga sinakong bugas. Si Luan Merondina sa report. Hangtod karon, di pa makatuo kini mga medical staff sa usa ka diagnostic and laboratory clinic sa lungsod sa Cordova nga wala na ang ilang kauban nga si Adrian Avenido Isola. Nagsabot pa sila kagahapon nga mag-group photo sulob ang bag-o nilang uniforme human sa ilang lunch break. Si Adrian nananghid sa mga kauban nga muuli kadali sa giabangan niyang apartment sa barangay Ibabaw atol sa ilang lunch break apan wa na kini mabalik. Usa ka pasyente ma'am kay diha mo ko gawas man ko niya na siya nga ma'am naarbayay na disgrasya nga parihan ninyo uniform. Namoto ni balik ko sodri kay ako siya ngilan sir tawagi ko no si Sir Adrian kay nakuyawan sad mi ba. Ang katong yang kauban nga midtik akong gingnan ko ma'am tawagi ko no si Sir Adrian. Namoto na hitabo kay siya man gyud. Mao man jud pag namay ni pasa og video siya man. Mo naglain jud mo lawas sa bagaybaw na mo. Lumad nga taga Basdiot Moalboal ang 26 anyos nga si Adrian. Kugihan ug maayo sa trabaho ang pipila sa mga paghulagway kaniya sa iya mga kaubanan. Migapon, nangasyak migapon. Kay di mi mutuo nga siya gyud. Nya dito namin na confirm nga daghanag mga videos nga napan sa Facebook ba. Nya pagtawag ko na ako sa apartment nga wala pa siya naabot. So dito na gyud na pan. Base sa investigasyon sa Cordova Police, parehong nagsubay sa samang lane si Adrian nga nagmaneho sa iyang motorsiklo ug ang usa ka truck nga may kargang mga sinakong bugas gikan sa barangay Poblasyon paingon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan pag-abot sa barangay Dapitan, gikatahong naigo sa ligid sa motor sa biktima ang gutter daprin sa karsada. Hinungdan nga nawad-an kini og control sa iyang motorsiklo ug natagak. Ug naabtan ang biktima sa luyong ligid sa truck. Nakita nato dito na walay impact sa truck or sa elf ang katong motorcycle. Actually, naigo lang yun tong rear portion na ligid sa motorcycle dito sa elevated na gutter. Mauto na lost control siya, nya natumba, nya timing kista na ang iyang gitumbahan dito pod sa may rear portion na ligid sa truck. Gitataw sa driver sa truck nga si Joker Villacroses Layaw nga wa siya makabantay sa biktima nga natagak na sa gimanihong motorsiklo. Gitanggong na siya karon sa Cordova Police Station. Gikatahong misaad hinuon ang agawon sa driver nga siya na ang moabaga sa tanang gastuhan sa pagpahiluna sa patayng lawas sa biktima. Wala lagi kay na may kapal ko kilid. Butang kapal wa kilid. Oh, ito na mo. Wa kapantay lagi. Wala motor. Bahay maman. Sa aman na disgrasya man gyud. Sa pagkakutlo ning balita, gipaabot pa ang habig sa Banang Isola nga taga Moalboal. At the end of the day, ang desisyon ana kay dito gid sa ginikanan sa biktima mao pa namo ang gipaabot karon. Pero we are already preparing case of reckless imprudence resulting to homicide. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.